ang propesiya mahitungod sa mga sulpot. Ingon pa ni Pablo sa iyan tagna, sa wapas siya namatay, matod pa niya sa Buhat 20, versikulo 29-30. Inig talikod nako, sa ato pa, kung wa nami, wa nako, ug wa nami, ang matinunan, ang iglesia, sudlon ug mabangis nga mga lubo. Tinuod magyod. Sa nangamatay na ang mga tinunan, ug wala na ang mga disipulo, ang iglesia gilutos sa mga Romanhon. Lubo nga dili maluoy sa panon. Persecuting power. Apan duha ang iyang propesiya. Ang ikaduha katipik siyang propesiya mao ang nasutis versikulo 30. Og usab gikan sa taliwala sa iglesia, sa ato pa, gikan sa Christian Church nga naglukop sa Roman Empire, mamutho ang mga tao nga magsutig mga binalitad nga butang. Ang pagtulunan nga gitudlo ni Jesus nasuwat sa Biblia. Apan sa early Christian Church, mubutho ang mga pagtulunan nga diha pod gitudlo sud simbahan nga dili na biblikal. Gisagol na ang pagtulunan sa pagano o sa Kristiyano. Ang pagpanglutos o ang pagtudlo og sayop, pagpanglutos ngadto sa iglesia o ang pagtudlo og sayop nga naa sulod sa gitawag nga iglesia, dili na bag-o sa kinabuhi sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Ngano man kay mismo si San Pablo nga nagsulat niya ng Buhat kapitulo 20 bersikulo 28 hangtod sa gitawag og 30, siya gani ang pinakaunang milutos sa unang mga Kristiyano kaniadto. Kay atong hinumduman, kini nga atong higala magud nga pastoy, di niya to itugan ang kitibuok kamatuoran ni. Naa siya gitawag og taguan ni. Ngano man, tungod sa hinungdan nga ang pagpanglutos dili lang kay ang mga Romanhon ang naglutos katong nga pagan Rome ang naglutos sa mga Kristiyano. Abi ninyo kinsay pinakaunang nagluto sa mga Kristiyano sa panahon sa gitawag mga apostol, ang pinakaunang nagluto sa mga Kristiyano mauning mga Sabadistang Hudyo. Late na kaayo nga nag-launch og persecution ang Roman Empire against sa mga Kristiyano, nga naman tungod kay ulahi naman nga tawag ining mikuyanap ang Iglesia Kristiyana sa tibuok Roman Empire at that time, ilabi na sa pag-launch ni Emperor Nero ni abtong mga around 64 to 67 AD. Ang pag-launch ng persecution against the Christians. Before 64 AD to 67 AD, katong first general persecution, nga gilaunch ni Emperor Nero, gilutos ng daan ang mga Kristiyano sa mga Sabadistang Hudyo. Dili mga Domingista ang naglutos sa gitawag og mga Kristiyano pinakauna. O ang pinakaunang biktima sa mga Sabadista sa pagpamatay, sa pagpanglutos, si San Esteban mismo, kanang sa Buhat 8. Gibato-batuan nga naman kay wa man magtuo ang mga Sabadista mahitungod sa gitawag og pagka-Dios sa atong Ginoong Jesucristo. Muna ko na to ang tanaw ng balaang kasulatan, particularly kanang buhat sa mga apostoles, ang mga apostol kaniadto, ang ilang mga disipulo, muadto sa sinagoga sa adlaw ipapahulay aron i-convert ang mga Sabadista. Dili aron muuban sila aron pagsimpa uban sa mga Sabadista. No, ngano man kay lahi ang ilang pagtuo sa Judaism o sa Kristiyanong pundok nga si Kristo mismo ang gatukod. Kanang gingon ni San Pablo nga inig hawa nila na ay tawag ining muanha lutuson mo tinuod man na nga naman kinahitabo man na kaniadto first century after sa gitawag mga apostol nag-launch og persecution ang gitawag og Roman Empire nga pagan ang ilahang gitawag og religion og ang ilang gilutos mga pari, mga obispo. Kung naa may mga layman na tawag ang dili kayo ingon ana ka bugat ang silot nga ihatag sa mga layman, kung dili ang sagad nga bugat nga silot nga ihatag sa mga Romanong pagano dito sa mga Kristiyano kaniadto nga mga pari ug mga obispo, kamatayon ipakaon sa leon, isugba dito sa or idangdang sa kalayo or himuong sulo sa gitawag og sa imperyo. Unya kanang mong persecution niabot sa 10 ka dagkong persecution. Nga naman, at that time, ang tawag ining Roman Empire, sila man ang, kung sa kuhan pa kaniabto, sila man ang powerful nation or powerful empire at the time. So, nasa sila power to persecute. At the same time, kapitong mga Hudyo kaniabto,
napod sila power to execute, pero kinabantayan mga nirebuild po sila sa Roman Empire. So ang nahitabo, giguba po sa Romanong Imperyong Pagano ang Jerusalem mga around 70 AD. So mo na kung ato ang tanaw pagsagto, ang pagpangluto sa mga Kristiyan di lang kay mga Romanong Pagano kundi appeal ang mga Sabadistang Hudyo. Appeal sila. So karon dinita sa giingon nga tawag ining pagpangluto sa Romanong Pagano, ang religion Pagano, dili Romanong Katoliko. Kaya ang Romanong Katoliko mao mo tong gilutos mga obispo ganino. Mga tawag ini nga mga pari. Pagbasa na gud mo history, sige mo tilap sa lapalapa ani nga tawag ini nga pastoy nga ang isulti half truth. Buti pasabot ka uban ra na sa gitawag og bakat. Number 2 points niya. Ingon pa niya nga kanang yung na San Pablo nga gikan gud mismo diha kaninyo na ay manudlo. Yes, tinuod na. Ngano man kay at that time na mga Kristiyano, gini ha, historical context niya, at that time sa mga Kristiyano kaniadto na ay mga Gnostic Christians nga sakop sa Christian religion, sa Catholic religion, nga diin nagtudlo og balitan mo ba to sa San Pablo. 1 Timothy chapter 4 verse 1 to 3 kana mo mga tao na nagtudlo nga sayop ang pagminyo, hugaw ang pagminyo, bawal ang pagkaon og karne. Refer na sa mga Gnostic Christians. Dili na refer sa Romanong Katoliko kaya at that time ang ginasupak sa mga Gnostics ang Romanong Katolikong iglesia nga gipanguluhan sa mga apostol o gipanguluhan sa mga obispo nga gikan mismo kang Ginoong itawag og Hesukristo. Og naapay laing pamutbot sa atong higala nga pastor isuksok kini ilang teachings nga sa panahon sa mga apostol wala na mailhi. Unsa man to nga tawag ining teaching kanang ingon nila nga ang pagtulun-an nga gitudlo ni Kristo nasulat sa Biblia. Kanang word mangod ga Biblia duha magud kami ning depende sa nagpresent sa tawag ining termino. Kung ang mga Hudyo mingon sila Biblion sa Griego refer only sa Old Testament. Pero ang mga Kristiyano, yung Biblia or Biblion, refer na sa Old and New Testament. So, ningon siya nga, ang pagtulunan ni Kristo nakasulat sa gitawag og bala ang kasulatan, nagtudlo ba ang mga apostol? Nagtudlo ba ang mga apostol o ang iyang mga disipulo nga ang pagtulunan ni Ginoong Jesucristo nakasulat tanan sa Biblia? Wala, oy. Dili mga higalag, mga igsoon. Yes, mana ay gitawag nakasulat, pero dili tanan nakasulat. Ang point na ko mga sir ug mga ma'am, kanang mingon sila kinahanglan ang gitudlo, kinahanglan ang tawag anang padili ka mamahimong mini nga magtutudlo, dapat ang pagtulunan nakasulat gyud kay diha man nakasulat ang tawag ining gitudlo ni Ginoong Jesucristo pagpamutbot na. Never nagtudlo ang mga apostol kaniadto nga atong isandig ang tanan natong pagtulunan subay lamang sa nasulat. Kay wala sa una-una sa mga apostol nga ang apil ang ilang mga writings i-apil na sa sacred scripture. Wala. Wapod sa una-una sa mga apostol og ni Kristo nga ang iyang mga apostol pasulato niya. Wala gihapon. Wapod sa una-una sa mga apostol og ni Kristo nga pagtulunan nga sula scriptura nga same sa pagtulunan ining pastoy nga ato ang tawag ining reaksyonan. Wala na sa Biblia. Ang pagtulunan sa mga apostol nga dapat basihan kanang giingon ni San Pablo kanang same Saint Paul nga nagsulti sa Buhat chapter 20 verse 29 to 30. Same Saint Paul ingon niya, hopti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong, buti pasabot na ay oral teaching og sa sulat uban sa nakasulat. So buot ipasabot duha, dili lang kay nakasulat ra. Duha gyud ang gitawag og itudlo, tradisyon og gitawag og eskriptura. Dili pwede nga moingon ka nga sula eskriptura ta. No. Dili pwede na mga sir ug mga ma'am. So kung mingon sila nga sukuhi sa nakasulat sa Biblia, inventor ng Luther gikopya ninyo. Hilig kay mo tawag ini magkopya-kopya ba? Ay mo sige pa kopya kay makauuaw kaayo na nga kopyahon ninyo ang dili inyo nya ang kuno ninyo nga kamo na kay lagi na amyo kuno kason sa mga apostol. No sir. No ma'am, ngano man kay kanang inyong pundok toy gitukod nag upat ka buok Amerikano. Bisan pagkapila mo angkon nga iya mo na Ginoong Jesucristo, magpabilin ang kamatuoran na kanang inyong pundok gipasakupan iyas tao, man-made sect, dili na gikan ni Ginoong Jesucristo. O sa samang pagkaagi,
kabalumi ka mga Katoliko nga ang nagpaluyo ninyo ang yawa. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.